Ang intra usa ka komprehensibo nga produkto sa panglawas ug kaayohan nga gidisenyo aron suportahan ang kinatibuk-ang kaayohan sa mga tawo sa tanang edad. Nagpakita kini og usa ka talagsaon nga sagol sa 23 botanical extracts nga maampingong gipili aron magtinabangay sa pagbalanse ug pagpalig-on sa 8 ka biological system sa lawas. Kini nga pamaagi makatabang sa natural nga pagpalig-on sa imong immune system nga naghimo sa imong lawas nga mas lig-on sa sakit. Kung karon nagatubang ka sa mga hagit sa panglawas, ang gisugyot nga natural nga programa sa detoxification sa intra makatabang kanimo nga mabawi ang imong kahimsog sa mas paspas ug mas natural nga paagi. Uban sa 35 tuig nga track record, ang intra usa ka kasaligan nga kapilian alang sa mga nangita ug natural nga pamaagi sa panglawas. Ikonsiderar nga usa ka natural nga alternatibo sa multivitamin, ang intra naghatag og hinungdanon nga sustansya ug nagpasiugda sa balanse ug kusog nga estilo sa kinabuhi nga makatabang sa mga individual nga mabuhi nga mas maayo adlaw-adlaw. Ipaambit kini nga impormasyon sa imong pamilya, mga paryente ug mga higala. Ayaw kalimti nga sundan, i-like ug mag-subscribe alang sa dugang nga mga tip ug impormasyon sa panglawas. Kung interesado ka nga mahibal-an ang dugang bahin sa intra o pagpalit ni ini nga produkto, makitaan nimo ang akong impormasyon sa pakiguban sa ubos. Nagtanyag kami og libre nga paghatod sulod sa lugar sa syudad alang sa mga dili miyembro.